Ato ng Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. 62 anyos nga babaeng angkas sa motor ang patay. Human na tumba ang gisakyang motorsiklo sa Valencia City, Bukidnon. Dead on arrival sa ospital ang 62 anyos nga babae sa Valencia City, Bukidnon. Human nga aksidenteng natumba ang gisakyang motor. Human nga makaligis kini sa mitabok nga iro. Sumala sa PNP, samdan sab ang rider o gidala sab sa ospital. Base sa investigasyon, nahitabo ang insidente pasado alas 8 sa gabi Miyerkules sa Provincial Road, Purok 6, Barangay Tungan-Tungan. Padulong sa Barangay San Vicente ang mga biktima diyang nahitabo ang aksidente. Nabalaan sab nga wala gagana ang headlight sa mong motor ug daw nakainom ang rider nga posibleng usa sa rason sa aksidente. Gikusuriya una sa PNP ang rider para sa dugang investigasyon.